Langga, ay sagod. Asa na jud ta paingon? Kung anong gunangga, importante man gud ani nga magpakita-kita ta sa mga sityo aning atong barangay kay hapit na ramang eleksyon. Magpinili ay na. Unya, ang ako ra magkontra, ligon ra ba kay na? Ako ra sa kumpare. Nga imong kumpare. Mauna diha nimo. Kung kanus ka mo lansar, diha ug ka gawas. Sa una wa jud kay gawas-gawas kay nabuang ka man jud duwa ng cellphone nimo ug unsa nimo gikabuangan dira unya karon ganahan na kay ka gawas-gawas imo pa kung angin-anginon in taon nang ako ang gluta biya kay ikaw ra may first lady na kupuhon niya. Kaya ipakita sa kanako dito nga kung puhon gani nga ako'y makalingkod na nya malas term ko. Siyempre di na ka maglisod og kuan sa mga tao kay imo namang masidati ang ilahang mga panagway. ay wala sige ako na lang jud ang tumanan na imong gusto kay para sad makadaog in taon ka. Kailangan lang mo support ka nako kay daw biya ka. Number 1 mo suporta ang asawa man gyud, di ba? Way lain nga dipakita na ko sa barangay nga wa ko'y lain babae nga kuyo ganing barangay kundi ikaw ra gyud akong asawa. Siguraduha lang jud na Oh, kay lagi. kita I-promise ka ko nimo. Yes. na. Tara. Diba, baya ka di ka pwedeng ilisan. Abay, punan. Nya lab. Mga buto mga tao nga atong gipatawag lab. Unsa undam na kanay mong plataporma diha tarong nga ba istorya ay kanga. Aw, simpre. Ang akong ikalaing ikastorya ganda. Kana si pare Alimokoy. Ang akong ikastorya sa mga tao nga. Kinahanglan yung ako gid silang dauton gid ako sa pagkuangan ko pag-agis ko istorya kay kinahanglan nga ako gid mo daog sa mga kapitan kay masayang ron akong panagway nga kagwapo nako. Tao si kang ganang dagway no nga ugwa pa ko nabuta sa una di ti ka mabana. Ugwa pa sad ko nimo ti unig kutsilyo sus. Di ti ka pamanhonon, di ti ka pamanhon oy. Grabe sa nimo concept. Chilyo dito nga ana ra man to kuning kini ram tudlo may kong gi. Kuan nimo tio nimo. Tudlo nimo mura na sa kutsilyo. Pati mga ita. Mo na nga ay ka problema gyud sa akong pag istorya niya nga basta na nato sila kay ako ginanda uton gyud si Basta jud tarungan na jud na. Tarungan na jud na imong plataporma di ay pakauwaw dira na ning barangay na to ha. kinahanglan jud nga ako gimudaog gyud sa pagkakapitan. Oh. Isa. Langga. Di ba mao man na imong kontra? Si pare Erning gyud ang iyang asawa. Kung gani na kay layo pa lang gani kayo, kita na kayo yung pagkasinaw sa iyong ulo. Mao na siya ang puro karon nga. Iya din gipatapok ang mga tao di ay. Naunhan na hinuon ka. Sus karon ka kana na. Ato duolon. Nganong siya man tayo hinduo din ha napita purok-purok na ako may magpatukod ana. Isa. Dool tayo ba sa hinuon og pansyumbago nitong mga naong maulit ang black eye na. Dili na pwede lang ka. Kay kanang haligi ana nga dako kayo os na akong babag-babag. Ako may napatukod na gihatag ko na ni ko pare tutong tugsok. Siya akong patukod kay siya akong leader ni halipita. Uy, kuya wa man din ang tawhana nga imo man din dihadapita yung anong naam sa dedi. Naam na sa diha. Karon ato ato. Tuwa na to na. Pero lang jud na nga madaot na nimo si. Pre. Oh, pre sam ni kalakiha pre. Ngano ni am ka dai? Oh, simpre pero lansam sa kong pagkakapitan pre. Oh, lagi. Kita nagbangga sa pagkapitan karong mga eleksyon na. Pero ngano man nga ni am ka dai sa sintir na ko nga purok nga akong gipatrabaho. Ha? Wa di ko katungo di ani pre. Unsa may imong natampo din No, ako may mo napatukod ani. Ako yung patukod ni. Ako ikaw may niya dire. Ini ni kurana na kami managdani. Likuranan ra imo. Ikaw may napatukod ani pre. Pero dili makaangay ang mulingkod di pre. Ako may angay ang mulingkod pre. Nganong ego din ni Amo kay bangko, lingkod di ko an, kami lingkuran nako. ay pag inaana pre. Inanta ka sa unang panahon nga dili sa unta ka mo kontra na kung anong mo kontra man jud ka na karong panahon ha. Sus. Di magkakapaabot og ako na mo naog. Wa kay angayan dinhi mo lingkod aning ato ang barangay pre. Excuse me sir. Ikaw ba? Sure jud ka nga mulan sa kakarong. Tuiga? Nga naman wa nga sali ka niya kung bana. Halawa jud koy sala kita nawar ko na yang ulo proti sinawa. Uy siguro ang kaugmaon na ning nagpuyo ning barangay sinaw pagayo. Pre, dili na pwede pre nga ikaw may magtapok sa mga tao din Kay ako, maoy angayan nga mulingkod sa pagkakapitan na leksyon na dire. Oh. Saan mo Kay paglingkod? ikaw ganay ko mo mulingkod pre. Guba gyud ang panagway ani nga tuwa ang barangay kay mautag naong nimo Ayaw pag yun anak pre. Kay bisag maot kaya akong panagway pre, pero akong paningkamutan nga pre nga manindot ang mga naong sa mga tao kung kuno mo daog. Bisag wa ko masaya sa pagkatao pre. Ako sweeto kay ko sa pagkatao pre. Sa darling. Parting pagkabaydura nimo pre. Ayaw pag yun anak pre. Parting pagkabaydura. At pag yun Ikaw, anak pre. kita na ko ang tindira din sunahan, ha? Imuhan ng kabit. Nagla may nana ka. Oh, koy. Salas. Ikaw, pre, Sabi kabit lang. Ayaw sa kog wala ninyo. Siya iyang gibutyang niya ang akong binuhatan. Mas labaw pa na siya nga. Grabe po na siya dahil mga babae sa siya. Oy. Ha? Agoy ay. Ayaw ko na pre. Kay imong naong pre. Klaro kay baydor kita ko pre. Murag daw. Ay, labang, pre. pre. Ayaw kog inaanak pre.
Kay kini ato politika ra tani pre, pero nganong nabot ka ng mga babae. Ay, Di ka ngayon malingkod. Di ka ngayon malingkod. Di ka ngayon. Ako yung ngayon mo Ayaw di pre. Ayaw! Ayaw. Isa ba? Saman. Isa man yung babae. Ay pagtuon na day. Di pagtuon. Tugan, kisa. Ang kato sa akong Oh, basultiha ko bana. Oh, dapat malingkod diri sa atuang barangay nga. Sige Basultihan ka mo. Oh, sulti dali. Pagdali, yung sa'yo babae. Wala na to ba? Ay, lagi na ginabti. karibal mi duha. Atong babae nga ako sang giwan. Ha? Dari ka Karibal mi. duha. Ah, dali.